bayad sa mga nagkinahanglan og dugo gipasabot. Atong sayro ng report ni Radyoman Will Duran. DXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman Makoy, gipaklaro ni Sachiko Haudian, Registered Medical Technologist og Donor Recruitment Officer sa Sub-National Blood Center for Mindanao kon SBCM, nga dili ang dugo mismo ang ginabayaran sa mga pasyente, kundi ang blood processing fee. Gipasabot kini aron masabtan sa publiko, ilabi na sa mga pasyente nganong adunay ginabayaran sa ubang blood donation centers, ilabi na sa pagkuha og dugo, bisan pa man nga ang maong mga dugo gidonar. Matud pa niya, ang maong bayad gigamit alang sa pagproseso sa pagsusi sa dugo aron masiguro nga luwas kini og angay gamiton sa mga pasyente. Dugang pa niya nga ang blood processing fee gisunod sa mandato sa Department of Health kon DOH alang sa mga blood center nga nagpaningil niini. Gani sa SBCM, ang processing fee aduna nay subsidy gikan sa gobyerno. Busa sa pagkakaroon, wala na kini ginabayaran sa mga pasyenteng makadabot og dugo gikan sa maong blood center. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Will Duran, Tatak RMN.